pagkagamhanan. Sa diha nga mo ingon tag pagkagamhanan sa Ginoo gidayeg nato siya na. So ako ning giklaro kay usay manggod abi na to ang pagdayeg katong banha kay manganta ba. Naibanha nga kanta nga walay pagdayeg diha gabanha-banha lang na. Nagdayeg na kay pulo nga gilitok o kinasingkasing nga gilitok gyud. Kay kung dili kinasingkasing na mura ra kag saba-saba lang na. Kaya ang gitanaw sa Ginoo kasing-kasing man. Di man sa kakusog nga misinggit, dili man sa kagwapo nga mo kanta, no kanindot sa tingog kundi ang pulong nga gilitok diha sa kinasing-kasing. Muna siya, example na siya nga ani nga pag-awit nato gahalad kitag espiritu ng halad ngadto sa Dios nga makapahimuot sa iya. Kay ang isa sa mga halad pagdayeg man, di ba? Nakahinumdum ta ana sa Hebrehanon 13:15 natong hinumduman og jutay. Hebrehanon 13:15. Ako ning gilakbitan every now and then aron dili ta kalimot nga ang tuyo sa atong pagtapok diri ingon nga mga balaang pari naghimo ta sa pagdaig paghalad sa Ginoo sa espirituanong mga halad. Hebrehanon 13:15. Busa himon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Hesus mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. So, ang halad pagdaig, di ba? Isa lang na siya sa atong ginabuhat. So, dili nato na i-detalye pero ang ako lang pahinomdom nato nga sa atong panagtigom diri, dili ni ordinaryo. Dili ni meeting lang sa purok. No? Diyata ingon nga mga Kristohanon, mga balaang pari, gibuhat nato atong katungdanan sa pag-offer og halad ngadto sa Dios. Kay mao ni trabaho sa mga pari. Mga pari man matag-usa sa ato, no? Muna nga sa diha nagtigom ta di ba nahimo tag espirituhanon nga templo. Dayon kita nga balaang pari makahimo tag paghalad. Mao nang atong hinumduman, no? Puna conscious gyud ta nga naghalad ta sa Ginoo, espirituhanong halad makapahimuot sa Dios. So ako lang ang pahinumdom ha, mga kuan na mga reminders lang na. Pero ang ato ang wali tuwa gyapon sa 1 Pedro, no? Ako ning gibalik kay para matagaan na to palawom nga emphasis may kalabutan sa ato ang kasinatian pod nga Kristohanon base pod sa kasinatian sa mga magtutuo sa una nga gisulatan ni Apostol Pedro. Di ba? Si Pedro nagsulat ani, si Apostol Pedro. Ang gisulatan gani niya ni kinsa gani? Dili lang usa ka lugar, dili lang usa ka syudad, kundi mga probinsya, mga lalawigan. Oh. Nadia sa bersikulo 1. Oh. Bato diri alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag og nagpuyo ingon nga mga langyaw og mga sa mga lalawigan sa Punto, Galacia, Cappadocia, Asia og Bitinia. 5 ka mga probinsya. Diin naa dito nagkatibulaag ang mga magtutuo nga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo. Kay ang grabing lutos ani dito man sa Jerusalem. Ang naglutos nila ani mga Hudiyo nga dili magtutuo ni Ginoong Hesus. So pananglit, ikaw usa ka Hudiyo imong pamilya, ikaw anak mituo ka. Isalikway ka sa imong ginikanan kay mituo ka ni Kristo. Kay para sa ila ang pagtuo ni Kristo usa na kadakong pasipala sa Dios. Kay wa sila mutuo ang mga Hudiyo as a nation. Wa sila mutuo nga si Kristo mao ang Mesiyas nga ilang gipaabot ang manluluwas. So, giisip nila nga panamas-tamas sa Dios kung mutuo ka nga si Kristo. Anak sa Dios, mutuo ka nga siya ang Mesiyas. So mo na nga ang mga ginikanan sa diha nga mo kaning ilang anak mutuo na ni Kristo, ila lang palayason. Wad-an kag katungod nga manunod sa kabtangan sa imong ginikanan. Oh, una-una ana
Mo na nga, o ikaw membro sa usa ka diya sa usa ka sinagoga, tangtangon ka sa sinagoga. Kanang sinagoga murag kapilya ba? Tangtangon ka diha. Oh. Og nagtrabaho ka, tangtangon ka sa imong trabaho kay daman sa nasod nga Israel, mga Hudiyo man ang mga negosyante. Tangtangon ka, so gawas ana padakpon pagid sila pang prisuhon, pampatyon pagayon. Nahitabo mabasa na to na diha sa 9 ug 8 sa buhat, no? So tungod ana kaning mga magtotoo nagkatibulaag sila dito sila sa nagkalain-laing probinsya sa East Asia, no? Nga karon particular na ani sa Turkey pagkakaron, no? Kaning mga probinsya ha. So, ma-imagine nato unsa ang kalisod sa mga magtotoo. Langyaw ka sa usa ka lugar, wala kay panginabuhi dito. So, ang imong buhaton na kay pamilya, mangita kag pamaagi nga pakaon ka sa imong mga anak. Diba? Manarbaho ka dito. Ug unsa nga trabaho nga ubos lang kaayo basta makatagbo lang sa panginahanglan sa imong anak. Unya pag abot nila dito discriminated pagayon sila. Oh, kay lahi sila tinuohan sa mga tao nga naa dito. So talag sara ang muhatag nilang maayong pagtagad. Ingon ana kapait ang ilang kahimtang. So wala sila kaugalingong mga Pinoyanan, pasibol ani nagtulda-tulda ra sila kay mao man uso dito. Magtulda lang ka mga panit sa hayop gipagtahi, magtulda mo dito mo matul pananglitan ingon ana magbuhat mo tent diha. Oh, maayog pabuhaton mo tent, ang uban istrikto ang tag-iya sa yuta sa uban. Diin sila adto lisod ilang kahimtang. Unya walay kasiguruhan ang ilahang kaugmaon sa ilang mga anak. Ingon ana kapait, pero gipasabot sila ni Apostol Pedro nga bisan ingon ana iyang kahimtang nagakatibulaag mo tungod kay magtutuo mo sa Ginoo aduna moy buhing paglaom. But pasabot ang atong paglaom kay dili lang ni para sa ilaha nga gisulatan kaniadto direct para po ni sa ato ingon nga magtutuo. Pariha man ta gituohan, nagtuo sila ni Kristo, nagtuo po ta ni Kristo, no? Mo na nga doon na tay buhing paglaom. But pasabot kasiguruan sa kaluwasan dili paglaom sa kalibutan. Ang but pasabot diri diha sa bersikulo 3, ang buhing paglaom na to nga di man ta mulungtad diri sa kalibutan pero doon na tay lumulungtad nga dapit adto ta magkinabuhi kauban sa Ginoo. Kay napasaylo atong sala pidaagi sa atong pagtuo ni Kristo. Dili ta sinilutan. Ngunang giingon diri pinili nga katawhan, di ba? Naay mga pulo nga pinili, no? Nahimo tang katilingban sa mga pinili sa diha nga mituo ta ni Kristo. No. Ato nang diso na to ang 2:9. Basahan na to. 2:9 sa Pedro, 1 Pedro. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. So dili lang ni para sa ila ni nga mga deklarasyon, kundi dili para ni sa tanan nga mituo sa Ginoo gikan kaniadto hangtod karon. So dili basta-basta ang Kristohanon. Mo nang naa. So gawas nga doon na tay buhing paglaom, doon na pud tay inheritance panulundon. Tibanan ta gyud na, no? Kay diri sa kalibutan dili tanang tao diri doon na tay maayong panulundon nga nasunod sa atong mga ginikanan. Diba? Pero kung Kristohanon ka, angay kang masayod nga dili lang doon na kay paglaom nga dili matarog kasiguruan sa kaluwasan, kun dili doon na pagyug kay panulundon. Hinumduman ta na, no? Kay kani usa ni ka comforting kaayo nga kamatuoran labi na sa atong kahimtang karon diri. Ingon nga mga tao nga lisod ang atong kahimtang materially.
Diba? Nauna sa 4. 1-4. O panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. O grabe nga panulundon na, dili madunot, dili mahugaw, dili mahanaw. Gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. O. Ito sa langit. Wala diri sa kalibutan. O dili daw tan ang atong paningkamot diri sa kalibutan. Pero kanang tanan natong makabot, di ginato na madala. Pwede nato na mabilin sa atong mga anak. Pwede na nato mabilin. Pero kung ikaw Kristiyanon, doon na kay nindot nga nagpaabot nimo dito. Oh, una-unaan nimo na. Importante na siya kay aron dili ta makigkompetensya sa mga tao nga dili magtotoo aning kalibutan na. Kay pait kayo sa ta ka Kristiyanon makigkompetensya ta sa ila ba. Labi na sa mga negosyo, sa mga nabuhi nga murag makig-indig ta sa ila ayaw. Nana nato og pinakadakong pabor, nana nato ang Ginoo. Di ta niya pasagdan. Maningkamot lang ta, no? Dili kay usay magud na may usay nga masina ta sa ila, mo try tagdaot sa ila ayaw. Kay naa nato ang pinakadakong pabor sa Ginoo. Dili ta niya pasagdahan ug maningkamot tag maayo aning kalibutan to the extent ka man limbong ta sa uban ayaw na lang. Usak sayang kay na imong panlimbong dia na gabyado ang uban ya dili nimo na madala, no? Pwede bitaw kay ng ubang mga tao pertigyog kaayong manlimbong dong ayaw na dong ayaw dong. Pertigyog kay manlimbong ba bisag dato na manlimbong ra gyapon, no? Unyar ba inig kamatay di gina madala. So mo na nga ang Kristiyano dili ingon ana kay doon na tay panulundon sa langit. Mas may pa muhatag tagpabor sa uban, no? So muna gi-assured sila sa Ginoo pinaagi kang Apostol Pedro tungod sa ilang papait nga kahimtang sa ilang sitwasyon. Dayon sa 5 gi-assured sila nga masiguro gayud nga langit ang ilang dangaton. Nadya sa 5 pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang panahon. Gahisgot kini inigbalik sa Ginoo. No, kita naghulatas pagbalik sa Ginoo nga iya tang kuhaon. Tanan nga magtotoo. No? Gibantayan ta ang nanalipod nato ang gahom sa Dios. Dili gahom sa tao, dili gahom sa politiko, no? Kundi ang gahom sa Dios. Para inigbalik sa Ginoo sigurado ta nga madala. Mao na ang assurance nga walay Kristohanon nga mabiyaan inigbalik sa Ginoo pagkuha niya sa magtotoo dala tanan kay ang gahom sa Dios mao ga-protect sa ato. Na-appreciate ba nato na nga paglaom o kasiguruhan? Dapat ma-appreciate ta na, no? Dapat naataana kanunay dili nato na kalimtan. Pero taliwala na tanan gipahibalo sila sa Ginoo nga dili ta exempted sa mga pagsulay. Gani sila ang pagsulay nila grabe. Grabe ilang mga pagsulay tungod sa mga paglutos. Kita wala mang takayot pagsulay. No, diri wa may mulutos nato. Pero Kristohanon ka nga naa ka sa Iran karon, naa ka sa China, naa ka sa North Korea ug ubang dasod sa Africa. No? Ginalutos, ginapamatay sila dito. Pero kita hayay kay ta diri. No? Sumo nang naa ingon diri ikalipay nato ang mga pagsulay kay ngano man doon na tayo buhing paglaom, doon na tayo mga panulundon. Nasa size mga pagsulay. No, ang katuyuan sa pagsulay, gi-explain diya sa city nga para ma-purify ang atong pagtuo. Aron ang atong pagsalig sa Ginoo mo dako ba? Kay abi ninyo kung wala mo'y pagsulay naamo sa kaabunda. Murag dili na mo mosalig sa Ginoo, di ba? Naa na nato tanan ba? Panginahanglan. Oh, paralita ikaw karon si Mayor Engineer. Murag di ka kahuna-huna nga nagkinahanglan ka Ginoo. Di ba? Dos kung makita nimo ang imong espirituhanon nga panginahanglan kay dili na kabayrag sapi. Kung di niya na makita, abi niyo, kamo ra ka kinahanglan Ginoo, ako na anak ko tanan. Sa mamatay ko, di na ni mahurot na ako. So, ingon ana. Pero kita nga mga ana sa lisod nga kahimtang ang pagsulay nato sa ginagmay lang paagi. So walang ta ikabayad tubig. Makasangpit na ta Ginoo oy. Wa kay kabayad kuryente maputlan ka. Makasangpit ka Ginoo.
Di ba ginagmay na kayo. Pero di na ito na ikakulaw sa pagdangop sa Ginoo. Part na siya sa mga pagsulay. Para musangpit ka kanunay sa Ginoo. O gawas nga musangpit sa Ginoo ang katuyuan sa pagsulay, nasa city, katapusan sa city, para ka pasidunggan. Inigabot sa panahon. Nawa, mo na katuyuan, mga igsuon, nganong naatay pagsulay. Bisan na datay mga kwarta, datay mga mapalit din nato atong mga panginahanglan. Nagya pa yung mga pagsulay. Maabot itong kinabuhi. O, lahi-lahi tayong mga pagsulay. So, ako na, naghibalo ko nga natin mga pagsulay, matag-adlaw. Kana ba mga problema nga makapahasol na to? Mga pagsulay na. Mga balatian, unsa diha, no? Mga estudyante, mga pagsulay. Daghang mga pagsulay, mga ginikanan ay mga pagsulay. Pero nga, gituyo na sa Ginoo, kay aron gusto ang Diyos nga walay usa ka Kristohanon nga inig-abot na sa panahon nga kuhaon ta sa Ginoo, dili ta niya kapasidunggan. Munang giingon diha nga tungod niini plus gabahin sa city. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig himaya ug dungog sa adlaw nga igapadayag na si Hesus Kristo. So naay mga pagdaig ug papasidong nga gusto ang Dios nga madawat nato. Di ba? Malipay tag pasidunggan ta, oy. Di ba? Malipay ta. Di ba? Makadawat tag with honor, with high honor, bisag nangupya pa ta, malipay na ta. Nangupya ka aron kakuha kag with honor. Kasi naka-experience na to ana. Ha? Malipay ta pasidunggan. Munang gusto ang Dios inigabot sa panahon nga tuwa na ta dito siyang himaya, kapasidunggan ta niya. Pinaagi na sa mga pagsulay. Isa sa mga paagi ana, mga pagsulay. Daghan pa nga pasidunggan ta sa Ginoo. So mga igsoon, no? So ang kahintang sa mga magtotoo sa una, bisan ana sila sa kalisod, og dapat pud ang kahintang nato karon bisag naatas kalisod og kahayahay, no? Atong higugmaon kanunay ang Ginoo. Na diha sa 8. Gigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Sila nahigugma sa Ginoo. Nakita na, nadungog na ni Apostol Pedro nga bisan sa ilang kalisod naa nila ang paghigugma sa Ginoo. Ngano kaha? Kaya abi ninyo mga igsoon, gisangyaw nila ang Ginoo dito sa ilahang mga lugar nga natuan. Dalikita na to niya ato ta sa Buhat 8. Buhat 8. Sugdo na to sa 1. Kani human namatay si Esteban, pinaagi kang Apostol Pablo, no? Giuyunan si Pablo sa una, Saulo pa iyang ngalan. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanan nga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea, Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Dios noon o nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang simbahan, gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo lalaki o babae o gibalhog niya sa bilangguan. 4. Ang mga magtutuo nga nagakatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit nagsangyaw sa mensahe. Oh, nagkatibulaag sila tungod kay gilutos, nagsangyaw sila sa mensahe. Isa ka paagi sa magpakita nga gidaig nila ang Ginoo. Gisangyaw nila ang mensahe. Unsa man ang mensahe? Nga kadto si Kristo nga namatay sa krus. Mao to ang maayong balita para sa ato kay ang iyang kamatayon para to pagbayad sa silot sa atong kasalanan. Gisangyaw nila ang mensahe.
Muna nga, dili lang kay sila mahimong magtotoo dito, ang mga tao pod nga nasangyawan nila, nahimo pong mga magtotoo. Ang uban, dili man tanan ang mituo. Diba? Pag imagine, pag adto nila sa usa ka lugar, nganong naaman mo diri? Ano ba? Dahil mga pangutana man gida. Ana nga panahon, opportunity nila nga makasangyaw sila. Nga isulti nila ang tinuod nga hinungdan nganong nangadto sila sa maong lugar tungod kay giluto sila sa ilang pagtuo kang Kristo. Ingon ana man na, no? So, pahit ang ilang kahimtang, lison sila, pero nakasangyaw gyapon sila sa Ginoo. Isa ka paagi nga nagipakita nila ang ilang gugma sa Ginoo. Wala nila ikaulaw ang Ginoo. No? Wala nila ikaulaw nga wa sila basula ang Ginoo tungod sa among pagtuo nimo. Mao na ni among gidangatan karon. Wala nila anaa. Di pa sigarbo nila nga nag-antos sila sa Ginoo. Mao na diha nakita ni Apostol Pedro nga gihigugma nila ang Ginoo bisan wala makita. O ginaot nga ingon ana sa mga igsuon. No? Di nato ikaulaw nga kita magtutuo sa Ginoo. Isulti nato na. No? Mo na nga mo palahi kita sa ila. Di nato nuntan ang ilahang pamaagi sa pagkinabuhi. Kung dadon kanila mga baylihan unsa kahilayan ayaw adto. Ingna nga ako magtutuo ko ni Ginoong Hesus. Ayaw ikaulaw ang Ginoo. Ayaw pag-awat niya itong usa ka anak, nagiingnan siya sa inahan. Kaya niadto na siya sa laing lugar, eskwela ba? Dong, ang pingi ba yun kayo ang Ginoo ha? Ang pingi yun ang imong pagtuo dong, nga di maulawan ang Ginoo. Di, karon paglabay sa usa ka tuig, uli na siya sa ila. Kumusta man dong? Imo bang giampingan ang ngalan sa Ginoo? O ako yung giampingan ma. Nga naman, wag yun ko magpahibalo nga Kristohanon ko. Ayaw po gana, ipahibalo ninyo ang Kristohanon mo. Labi na kadihang tintalo na mo sa mga buhat nga di mayo. Oh. Diba? Ingon ana, nga pagpakita na ito nga itong higugma ang Ginoo, bisan man nato siya makita. So man ang ilang ginabuhat, higugma nila ang Ginoo, dayon, nagtuo ka mo, bisan kaniya bisag wala ka mo makakita kaniya hangtod karon, di ba? So gigugma niyang Ginoo, nagtuo sila, nagsalig sila sa Ginoo. Dahil nasa Jis, ano ibi? Nga diya. Padayon pata sa tiyoso na to ang 8. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Doon na sila'y kalipay nga dili malitok sa pulong. Unsa man nga kalipay, dili na sa kaabunda materyali. Abi ninyo mga hinigugma, makasir gani mo sa maayong balita na ikalipay nga dili ninyo masabtan. Oh, makasir mo sa kaluwasan ba? Bati yun mo, katagbaw yun. Sa katao ang inyong siran, bitaw. Malipay yun mo. Oh. I-share mo ang imong pagtuo nga to sa iya ba? Naikalipay, ana. Ako, sinati na ko na. Huwag sinati na sa akong mga kaila. Human sila nakashare. Kalipay gina imong bation. So, dayan, usa pa. Sa naibi, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So muna, no? Kaluwasan. Muna, buhigag kaluwasan, mao ni kapasayloan sa atong sala natay buhing paglaom nga dili matarog. No, dahil natay panulundon nga tuwa sa langit giandam sa Ginoo sa ato. So karon atong padayonon pagbasa ang Jis taman sa 12. Atong dunganan pagbasa 1 Pedro kapitulo 1 Jis ngadto sa 12. Sugdan natong basa sa Jis, ready basa. Ang mga propeta nga nagsusi og nagpakisayod may tungod niining maong kaluwasan og nanagna sila may tungod niining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanusa o sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona mo'y gitudlo sa Espiritu ni Kristo.
nga diha kanila sumala sa gitagna sa espiritu may tungod sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios ang sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo kining mga butanga na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Magampo ta. Ginoo, salamat kay Lord niining naunang adlaw sa semana nga diin kami makapadayon sa pagsimba kanimo, Lord. Og salamat sa matag usa nga imong gidala nga safe. Salamat sa dako kayong kahigayunan o dakong kagawasan nga mosimba kami kanimo sa iniusa nga paagi nga wala gayoy mo santa namo, walay mo lutos namo, Lord. Busa nagpasalamat mi kanimo, Ginoo, kay niining among gibuhat karon dunay mga katawhan sa ubang mga dapit nga wala sila'y kagawasan sa pagsimba kanimo sa publiko nga paagi. Ginaluto sila ang uban ginapamatay pa, Ginoo, tungod sa ilang pagsunod kang Kristo. O nagaampo kami ikaw magapadayon sa paglig-on karon sa mga Kristohanon nga tuwa sa maong mga dapit. Kaluy sila, Lord, sa pinasay nga paagi, i-comfort sila, Ginoo. O gamahan kami nga aniya karon, i-realize namo kanunay, Lord, ang dako kayo nga kahigayunan. Amo kining pahimuslan ang hiusa aron ikaw among pagahimayaon, magahalad kami mga espirituhanong halad diha kanimo ingon nga mga balaang pari. Himuon namo kini kanunay matag unang adlaw sa semana kay makahulugan kini, Ginoo, nga among ihalad kanimo ang unang adlaw sa semana. Busa paamguha kami kanunay sa kaimportansya niini, Lord. Ug amahan niining kabuntagon, salamat sa imong pulong among nabasa karon, amo kining pagapamalandungan, pagigistoryahe kami, Ginoo, pinaagi ning bahinas kasulatan. Lig-una kami, tudloi kami, Lord. O tabangi hatagi kami kaalam aron masabtan namo ang imong mga pagtudlo ug pagdasig. Masabtan namo ang mga kamatuoran, mga pagtulunan gikan ning bahinas kasulatan aron madasig kami sa among pagkinabuhi. Ingon nga mga magtutuo o mga sumusunod ni Ginoong Kristo. Lord, ini ang kabuntagon among hinumduman usab ang mga panagtigom sa nagkalain-laing bahin karon sa among nasod ug sa tibuok kalibutan nga niining adlaw na nagsimba sila kanimo. Ipabati ang imong presensya, dasiga ang matag usa, Lord, nga makaamgo nga usa kini ka opportunity nga makaserbisyo kami kanimo pinaagi sa paghalad og espiritu ng halad nga makapahimot kanimo, Ginoo. O Ginoo, sab niini nga kabuntagon hinumduman namo among nasod nga nagantos sa nagkalain-laing kalisod sa ekonomiya. Kami nga mga katawhang Pilipinhon, majority sa amo, Lord, nagantos sa kamahal sa palitonon. Gawa sa pipila nga perting datua, Ginoo. Busa tabangi ang among gobyerno, Lord, nga ma-address ang mga problema nga ekonomikanhon alang sa among nasod aron may banan ang among mga palasanon mahitungod sa mga palitonon nga mahal kaayo. O giyahi ang mga Kristohanon nga naa sa among pangagamhanan nga maghimo silang ehemplo sa maayong pagkinabuhi nga badlongon nimo, Ginoo, ang nagkinabuhi sa korupsyon sa among opisyal sa gobyerno. Na mga among nadunggan nga mga balita, ikaw lamang ang nasayod unsa kini katinuod nga bilyones o dili trilyones nga mga kwarta, Ginoo, nga wala mo dapat sa insakto sa mga project sa among gobyerno kundi nangadto ra gid taon, Lord, sa mga sudlanan, sa mga bursa, sa mga opisyal sa among mga nasod, sa among mga opisyal sa among nasod. Lord, kung tinuod kini badlunga sila, Ginoo, sa imong kaugalingong pamaagi, Lord, ipaila nila, Ginoo, wala nimo mahimuti ang ilang gibuhat. Pakaulawi sila, Lord, aron ang uban mutagam og dili na mo attempt og pangurakot sa panudlanan sa among nasod. Aron usab ang mga programa nga gitinguha nga makaayos kinabag ang Pilipinhon mudangat gayud kadamo, Ginoo. Og salamat, Lord, nga taliwala nining tanan, aduna kay maayong katuyuan, gilig-o nimo ang among pagtuo diha kanimo.
o masaligon kami nga ikaw niining tanan wala matulog, aduna kay maayong buhaton niining tanan sa imong tukma nga panahon. Og Lord, padayon sab namo nga giampo ang kagubot sa Middle East, nga unta mahupay na kini Ginoo, kay naapektuhan usab kami niini, pinaagi sa kamahal kay sa mga produkto sa lana, nga mahinungdan nga misaka usab ang mga palitunon diri sa among nasod. Tabangi Ginoo, nagaig kalinaw na kini aron sa ingon matagamtam sab namo ang kagaan sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi, Lord. Kaloy ang nasod nga Israel, ang mga katawhang Israelita, Lord, kasabta sila sa balita sa kaluwasan, makadangat unta sila, Lord. Diya sa pagtuo kang Kristo, ang mga Kristohanon nga tuwa dito sa Israel, liguna sila Ginoo, nga mahimo silang ligong witness para sa mga Israelita. O dili lang kanila, bisan pa man, Lord, ang mga katawhan sa Iran, o ang mga proxy sa Iran, nga mga Hezbollah, Houthi, o Hamas. Lord, gihigugma nimo gihapon sila, busa pasabta sila sa kaluwasan, aron adunay pipila kanila nga makadangat usab niini. Salamat kay Lord, taliwala sa mga kagubot sa kalibutan o sa among nasod. Wala kami matingala niini, dahil nasulat na kining tanan, ang among gilauman Ginoo, nga lalino na kami ni Ginoong Hesus, dad-uda niya kami sa dapit, ngayang giandam alang kanamo. O Lord, samtang nagahulat kami sa iyang paglalin, aniya kami nagapadayon sa pagsimba kanimo, magapabalandong sa imong pulong, nagalaom kami nga pinaagi niini, liguno nimo kami dasigon, aron makalahutay kami sa nagkalain-laing mga pagsulay nga among masugatan, samtang kami nagahulat sa pagbalik sa Ginoo. Kini ako mga pag-ampo o mga pagpasalamat, di alamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So ato ta karon sa ato ang gibasa, no? Nabantayan ninyo sa ato ang gibasa sa 1 Pedro 1 Gis. Nabantayan ninyo diha ang giingon nga ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod niining maong kaluwasan. Kanang kaluwasan nga gisgutan diha, mao na ang kaluwasan pod nga gisgutan diha sa 9 nga resulta sa ilahang pagtuo. Diba? Kung mao po na ang kaluwasan nga imong naangkon sa diha nga mituo ka ni Kristo. Tanawa. Unsa kuno ang kaluwasana? Unsay gibuhat sa mga propeta ni ana? Mingkag propeta katong nanag-an ba? May tungod sa pag-ari sa Ginoo, may tungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus, ug may tungod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Gitag-an na nadaan sa daang tugon, no, sa mga propeta. Mabasa na to na sa Deuteronomy, gisulti na dadaan ni Moses, sa Isaias, sa Job, gisulti na ni Job daan nga mabanhaw ang Mesiyas, sa Salmo, ang mga pag-antos sa Mesiyas, gisulti na dadaan o sa Isaiah. So nagpakisusi sila, nagpakisayod sa maong kaluwasan, sa kaluwasan nga imong naangkon. Una-una na. Nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan, ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga gihatag sa Dios kaninyo. Ilan ang gipanagna, ilang gisusik maayo, ano sa ni mahitabo, maapil bata ni ini, makasaksi bata ni ini ang atong gipanulti nga buhi pa bata nga matuman kini. Gusto sila nga buhi pa masaksihan nila mga igsuon, nga makita nila nga mataw na ang gisaad sa Dios nga Mesiyas, makita nila nga mag-antos, magbayad sa silot sa ilang sala, apan wala nila masaksihi na nga matay na lang sila. Gani kung imong tan-aw na ang panahon sa ilang pagpanagda, wala na magpariha. Pero ang pinakaulahi, si Isaiah na nagda og si Micah 5:2, ang lugar nga katawhan ni Jesus, gipanagda na nadaan. Pila na katuig ayha na tuman, dili mo ubos sa 500 katuig. Dili mo ubos sa 500 katuig, ayha na tuman. So dugay na silang nangamatay, di ba, ang mga propeta. So ang nagbasa na lang mo'y nagsunod sa ilang mga panagaan, ug angay tang masayod nga pagkatao ni Ginoong Hesus, pagkatao sa Mesiyas nga gisaad sa Ginoo,
walay naghulat gawas sa duha ka tawo. Oh, mabasa na to na diya sa Lucas kapitulo 2. Si Hana, kung ako masayop, o katong usa ka tigulang nga lalaki. Sa diya nga gihalad si Jesus ba? Nakabantay mo ato? Atong reviewon gamay ha. Kay gamay ra man atong diskusyon diha. Kanaghisgot ta sa pagpaabot sa Mesiyas nga matao. Gitag-a na, excited sila sa kamulupang panag-an ang mga propeta, paglabay sa mga katuigan nga matay na tong misangyawan sa mga propeta, ang uban nagbasa na lang sa nasulat, o pila na lang katao ang naghulat. Nasa Lucas 2. Lucas 2, katong gihalad na si Ginoong Hesus ba? Di ba pagkawalo ka adlaw gihalad naman siya. Naana sa Lucas 2 akong sugdog basa sa 33. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong. Atrasan ako gamay. 25. Niining panahon na may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayos siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo, sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Dios. Ingon siya, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon mupanaw na nga malinawon. Kaysa galingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, ang imong giandam at ubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga nagpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo o naghatag sa himaya ngadto sa imong katawhang Israel. Si Simeon, sa dila nga gidala si Ginoong Hesus templo gihalad. Excited siya. Then kinsa pa? Napa diha sa 36. May usa-usab ka propeta nga babae nga ginganlag Ana, nga anak ni Phanuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya, 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. So, duha ka tawo ang excited. Tungod kay daghan na kaayong katuigan ang nakalabay. Ug maingon usab, kita karon nga mga magtotoo, ang gisaad sa Ginoo nga mobalik siya kuhaon ta. Human siya nabanhaw, nakigtigom siya sa mga tinunan. Di ba? Diya sa buhat 1. Ug ang iyang mga tinunan, nakigistorya sila, inanay nga si Ginoong Hesus gibayaw dito sa langit, mibalik siya nana sa buhat 1. No? Naghangad sila. Dayon, watla ka bantay, kay naghangad sila hanto nawa ang Ginoo, dunay duha ka tawo nga mitupad nila. Misulti nga ang Ginoo nga mibiya ninyo mobalik sa samang paagi. So gi-confirm sa mga anghel nga mobalik si Ginoong Hesus. Mao na ang gihulat pod sa mga tao. No? Mao na ingon ana. Karon ang atong gipaabot dili ang pagkatao ni Ginoong Hesus kundi dili ang iyang pagbalik aron kita lalinon. Kabahin na sa kaluwasan nga gisaad sa Dios sa ato. So, ang kaluwasan nga gisgutan diri ang kamatayon ug pagkabanaw ni Ginoong Hesus kumubalik ta sa 1 Pedro, ang mga propeta pod nagsusi ani. Gagusto sila nga masaksihan nila ang pagkatao sa Mesiyas. Imagine nato unsa sila ka-excited.
Kaya nga no, ang Mesiyas nga gisaad sa Dios nasa linya ni David, hari. So makita ni nato, may imagine nato nga kada dunay matao labi na niadto mga panahon nga nagkatibulaag na ang mga Israelita tungod kay naglapas man sila sa kasuguan sa Ginoo, nabihag sila sa Babylonia, di ba? Ang usa ka gingharian katong Northern Kingdom nabihag sa Assyria, wala nakabalik ingon nga nasod. Ang nakabalik ang Judah, mo ning gitawag og mga Hudiyo sila. Katong nabahay naman duha ka nakahinomdom ana, naghabahay nagduha ka gingharian ba after ni Haring Solomon. So mo ni pagbalik nila ingon nga nasod pero di wala na sila subarinya. Gusto sila nga moabot na ang hari sa mga Hudiyo. Nakaliwat ni David. Nakahinomdom mo nga sa Mateo kung nakabasa mo nga dunay gitawag na tulo ka hari. Familiar niyo ang three kings, di ba? Pero dili na tulo ka hari ang giingon sa Bible. Mga maalamon nga tao. Di ba miadto sila sa Jerusalem, sa Judea. Nangutana sila asa matao ang hari sa mga Hudiyo. Kahinomdom mo ana? Oh. Kaya nga naman, sila nga mga maalamon nga tao gikan sa layo nga sidlakan, nahibalo sila nga mataho ang hari sa mga Hudiyo. Ug ang mga Hudiyo nahibalo ana pero wala na sila gapaabot. Mo na nga mas maay pa tong gitawag og tulo ka mga hari kay nagpaabot pa sa Ginoo. Oh. Ug karon usab sa ato ingon nga magtotoo dapat aduna tay pagpaabot sa gisaad sa Ginoo nga iyatang kuhaon. Di ta magpalingla, no? Muna dapat excited kita. So mga igsoon, kung mabalik ta diri sa 1 Pedro, atong makita nga ang mga propeta na nag-an, excited sila kano sa ama tao, pero gipahibalo sila sa Espiritu Santo. Oy, mga propeta, dili sa inyong panahon, no? Dili sa inyong panahon. Kung sa gisulti diha sa versikulo 11, nagpakisusi sila kung kanusa og sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona mo'y gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu may tungod sa mga pag-antos ni Kristo og sa himaya nga mosunod niini. 12, gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundi alang ka ninyo. So kanang kaninyo diha alang ni sa tanang magtutuo human namatay na banhaw si Ginoong Hesus. Sa diha nga mituo sila, mituo ta ang gisgutan sa maong mga propeta dili alang sa ilaha, alang kanato. Wa ta malipay ana. Nga ang atong kaayuhan dugay ra niya lang gisgutan, kalibuan na katuig ang nakalabay. Unya miabot nato matud diri oh. Ha? Padayon na nato ha. Kining mga butanga na dungog ninyo gikan sa magwawali sa maayong balita. Ikaw nakadungog na ka sa maayong balita, mahimo pug kang magwawali sa maayong balita para makadungog ang ubang tao sa kaayuhan nga gipanagna sa mga propeta kaniadto nga mao ang kaluwasan nga libre para sa tanang mga tao. Ug kanang maong kaluwasan sigurado gina nga maangkon sa tao kung mutuo sila mosalig ni Kristo, dili na mawala sa ila. Ug pakid sa maong kaluwasan ang panulundon nga giandam sa Dios kanato dito sa langit. Mao na. So doon na tayo katungdanan magsangyaw sa maayong balita. May tungod sa libre nga kaluwasan nga gipanagna sa mga propeta kaniadto. Hinaut ma-appreciate na og ipanabi na sa uban. Kay kana nga kaluwasan matud pa diri bisan gani ang mga anghel buot makasabot niya na. Di ba oh? Kining mga butanga na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kining mga butanga nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Kuna-una ana, kanang kaluwasan nga imong giangkon, gusto na makasabot ang anghel ana. Ang anghel dili makatugkad ngano nga gimahal ta sa Ginoo nga makasasala man ta. Hibalo ang mga anghel.
unsa ta ka makasasala, unsa ta ka masinalaypon, pero mianhi gayud ang ilang agalon nga si Ginoong Hesus. Agalon man nila, hari man na Ginoo naman na sa mga anghel daan, nagpakatao gayud aron lang pagluwas kanato nga mga makasasala. Hinaot ma-appreciate ka na nga dakong gugma sa Ginoo, hingpit nga gugma sa Ginoo, di ba? Nalipay ba ka nga ikaw isa ka sa nakadungog sa mga balita ug ang kaluwasan nga gipanagna sa mga propeta kaniadto naangkon nimo pinaagi sa pagtuo ni Kristo? Nalipay ka ba na? Linangop ka ba na? Ipakita ang imong kalipay ug paghigugma sa Ginoo pinaagi sa imong pagsangyaw ana ngadto sa uban. Ipahibalo na kanang uban mahimong imo ng kapamilya, wala pala sila kasabot sa gugma sa Ginoo, wala sila makaangkon sa libreng kaluwasan, luoy kayo sila. Sulti sila. Sulti gayud. Imong mga parinti, imong mga silingan, imong mga kabarkada. Sulti. Kay ingon ana, kabililhon ang kaluwasan. Gusto nga makasaksi ang mga propeta ug ang anghel gusto makasabot unsang pagkagugmaha sa Ginoo kanato. Wala magitay angay nga higugmaon o pakamatyan ni Ginoong Hesus kay makasasala kita. Muna nga dili makasabot ang mga anghel sa maong gugma sa Ginoo. Ug hinaot nga kita, nalipay kita. Kaya nakapahimulos ta sa gugma sa Ginoo. Muna mga igsuon, no? Dili basta-basta ang ato na angkon. Dili basta-basta na siya. Kaluwasan nga dayon kada kaangkon pa ta sa panulundon nga giandam sa Ginoo sa ato ug samtang niata ning kalibutan giprotektahan pa gyud ta, panalipdan pa kita sa gahom sa Dios kay aron pag adlaw nga mobalik na si Kristo madala na ta tanan kaniya. Unsa ta ka malipayon, unsa ta ka excited, una kinsa imong sultian sa maayong balita, no? Kay kita nakadawata ng kaluwasan kay nakadungog ta sa mga magwawali sa maayong balita. Ikaw nga nakadungog, ikaw nga nakadawat, ikaw na po ang musulti sa uban. Kay dili man ni muhunong, no? Dili ni muhunong lamang kini kon lalino na ta sa Ginoo. So, doon na pa'y daghang mga tao nga buot luwason sa Ginoo. Ug ikaw isa ka ni ana nga gamiton. Ug hinamduman nato nga kana nga kahigayonan dili na hangtod sa hangtod. Tanawa, katong gibasa ganiya, nakabantay mo, katong Bible reading na to, sa Roma 11. Atong dalikitan o gamay para ma-aware kita. By 11:25. Mga igsoon, buot kong masayra ninyo ang usa ka tinago. Tinago niya, nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalamon. Mao kini ang pagkatiga sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit na ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga muduol sa Dios. Kung dili Hudiyo kita ba? Dunay igong gidaghanon. Pag abot ana sa tukmang gidaghanon, close na sa Ginoo ang para sa mga dili hintil. At timanon na po niya ang mga Hudiyo. So, minsan sa dili pa close, sangyawan na to, ato mga mahal sa kinabuhi, kay basig ma-close na wala na sila chance. Kay sa pag-close na, gatuo kita, nga mahitabo na ang rapture. Lalino na ta. No? Wala na tayo chance nga musangyaw pa sa mga tao. Muabot na dayon ang dakong kasakitan. Ug diha sa maong dakong kasakitan, ang gamiton sa Ginoo, nga musangyaw ni anang panahon na ang mga katawhan sa Israel. Kasagara nga maluwas ana mga Hudiyo ra. Tudo na po yung mga dili Hudiyo. Pero ang focus sa Ginoo na mga Hudiyo na. Mo na giingon diri nga ug unya maluwas ang tibuok Israel sumala sa giingon sa kasulatan. So buti pasabot ang kaning kaluwasan nga ato nangkon isangyaw tani. Mga hintil mata. Hintil man ang ato mga igsoon, mga amiga wa may Hudiyo di ara. Ato silang sangyawan kay pag abot stok mga gidaghanon humana ang ato ang buluhaton. Ingon ana mga igsoon. Ingon ana ka-urgent ang kaluwasan. Inilugay kita kinsay makauna ni anang katapusang hintil nga maluwas. Siguroon nato atong pamilya nga maluwas daan. Siguroon gid nato. Kay maklusa na unya. Di ba? Pulay ng tanan. Busa ayaw siki ang panahon.
mo lang giingon sa Episo, redeeming the time. Kay dautan kining mga adlaw. Di ta palingla, no? Aduna tay dakong katungdanan. Isangyaw nato ang maayong balita bay tungod sa atong Ginoong Kristo ngadto sa uban. Aron sab sila makapahimulos sa kaluwasan nga gustong masabtan sa mga anghel o gustong masinati sa mga propeta nga nanagan. Magampo ta Ginoo, salamat kay Lord. Ano ining kabuntagon sa makausapa, imo kaming gipahinumduman sa kaayuhan nga among naangkon, sa libre nga kaluwasan, ug sa palaaboto namo nga panulundon nga giandam nimo diha sa langit alang kanamo. Ug salamat ning maong kasiguruhan sa kaluwasan, Lord. Ug sama sa among pagkasayod niini aduna usab kini Ginoo kaakibat nga mga obligasyon ngadto sa uban nga iwali namo ang maayong balita aron maangkon sab nila ang kaluwasan nga wala masabti sa mga anghel ug ipangandoy nga may sinati sa mga propeta kaniadto. Salamat Lord nga nakaadangat namo kining maong kaluwasan tungod sa mga tawo nga nagsakripisyo sa pagwali para kanamo. Dalipay kami Ginoo kay nakaangkon kami niini ug salamat sab sa katungdanan nga imong gihatag namo nga kining maong kaluwasan amo ambit ngadto sa uban aron madunggan nilang maayong balita makadawat sab sila sa libreng kaluwasan. Salamat Lord sa imong kaluoy kaayo kanamo, sa imong pagkamapailobo namo. Tabangi kami Ginoo nga tagaan namo kining dakong pagtagad sa among mga kinabuhi. Ang bililhong kaluwasan nga among angkon pinaagi sa among paghigugma kanimo, pinaagi sa paghigugma namo sa among isig katawo nga masangyawan niini. Salamat Lord, dalaygol kaning tanan. Kini ako mga pagampo, pasalamat di alamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.